Sa history sa Israel, kaning kaliwat ni Abraham, sa Israel, musupak na gaya sila sa Ginoo, mapildi sila silang mga kaaway, mamamatay sila, niyag mangluhod gani silang balik, sama itong nahitabo dito sa Ninive, nga nangluhod sila, nagpatalinghog sila sa wali ni Hunas, ug naglingkod og sako, gikan sa hari, hangtod sa mga bata, hangtod mga hayop, wa sila mukaon, naghinulsol sa ilang mga sala, nabalik sa ang ilang kinabuhi. Muna karon kita haron di na moabot ang gubat dire nya mag-anam na siya kawagtang musunod tas kinabuhi sa mahal na Birhen Maria. Kana bang di ta magmahal sa atong kaugalingon, magsigit tag higugma sa atong isig katawo. Wa man mo mulingi ganihang uban basin mulingi na mo ron ani. Sige, lingad ay mong tupad. Nya pangutan Asya ing nahigugma kanako.